sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, labi na karong panahon sa pandemya, bisan pa man sa mga problema o mga suliran nga gatubang nato sa panimay, sa trabaho o sa negosyo, baka di sab kuno gihapon angayang kalimtan kining estado sa atong mga binuhing hayop ug angayan nga igsapayan ang ilang katungod sa katilingban. Kini ang panunay nga panawagan sa mga animal rights advocates alang kanato labi na kini mga pet lovers sa atong katilingban. Subay ni mga kapuso, makauban nato karong buntaga usa ka animal rights advocate si Ma'am Hazel Agisanda. Good morning, Ma'am Hazel. Nico, good morning. Good morning to the televiewers sa GMA. Daghan kayong salamat, ma'am, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Labi na karong panahon sa COVID pandemic, ma'am. Kumusta man ang doon na ba may mga natala nga mga kaso, mga abuses o mga neglect sa mga binuhi nga mga hayop, ma'am? Even before pa, pre-COVID, daghan kayong cases na animal neglect and animal abuse. I think ang itaas lang ron sa COVID ang katong stray animals na di nakakaon. Kay namirado naman ang mga karinderya na mura man ay murag regular nila nga source of kanang food kanang mangayo taon sa mga karinderya nya mo na idaghan ang kanang nagutom nga mga animals, dogs and cats. How do we address this, ma'am? Karong panahon na nga tinuod ang uban wala makakaon, ingon ana murag wala na kay nakaatiman. A lot of the stray animals sa atong syudad are also produkto na sila irresponsible owners. Daghan kay kanang mga stray kasagaran na nila na ay owner, but since di sila tarong pakanon, mangita lang sa sila paagi nga makakaon on their own, mo na mamasura, luoy kayo. Animal Welfare Act, ma'am, how do we make people understand ani, ma'am? Kay murag di pa migitanan siguro ang nahibaw ani ug nasayod ini nga balaod ug ang uban siguro misinformed. I think basic ra kay na siya nga you have to be kind sa imong animals. Bisan pa walay Animal Welfare Act, kung kay alaga nga iro or iring, imo ginapakanon og tarong na nagi kay allocated budget for vaccination. Kung di ka ganahan mo daghan ang iro or iring, then active kayo ang Cebu City Pound. Gawa sa kining ubang mga programa, ma'am, spay and neuter ug uban pa, kining pet adoption usab ni sa gi-advocate gyud pud nato. Yes, pet adoption, but kami sa among grupo, we also screen potential adopters kay naay ubang tao mo adopt for the wrong reason. For example, i-gift nila ang itoy. Unya, sigurado day ka ang mudawat sa gift, maka-take care sa animal. We encourage lang nga daghan kaayong neglected stad nga mga aspin sa atong community, but they are as loving as any other dog. Mas nindot pag sila sa atong country kay short-haired man sila, dali na sila mo survive sa atong weather conditions. Luwi kaayo ka na mo adapt or mo palit og breed dogs nga baga kay hair. Luwi kay sila kayong atong country dili man kanang sakto sa ilang breed. Pero dili ang igsapayan ang aspin, ma'am, kay kung say mabuhat sa uban nga mga breed kaya sad ni sa asong Pinoy. Oh, absolutely. Kung ang good ka ng loving sa kayo sila. I have 19 rescue dogs. Yeah. Kanang, kuan kayo, kanang, very good for mental health. So, doon ay willing mo adapt, ma'am, mo coordinate lang sa inyong grupo or sa mga LGUs, bali? Not the LGUs. I think the city pound, go to your local pound, daghan kaayong iro nga ito nga gi-abandon. Daghan kaayo niya. Hantod matiguang na lang sila, mamatay, masakit, wagi mo adopt. So I think kanang the community should wake up, and if you care you kag animals, the breed should not matter. Co-founder o chairman ka sa Happy Tales Philippines. Can you tell us more about your group, ma'am? Kung unsay gipangbuhat ninyo? So Happy Tales kanang coming 5 board members, kanang we still are, kanang, well, we used to be individual rescuers, but kung individual rescuer, manggod ka, Nico, di na nga ikaw ra, kanang it's very costly, so we said na, I think we need to formalize our advocacy into a registered organization. I think it's important that we are a legitimate organization, and then so we can help more. So far, ubay-ubay na sagtag na rescue, na assist sa spay and neutering. So, kana.
Kumusta ang reception sa community, ma'am, sa inyong mga advocacies o kining sa kaning mga panawagan pag-rescue og mga kuan, ma'am? Mas aware na ba ang katawhan karon? Para nako di pa kayo as aware, but daghan ba yung manabang kay damay uban na di gyud katabang nga mangunay gyud og rescue, and that's fine, so they help us through their donations. Kung doon mga gustong mo contact ninyo, where can they get in touch with your organization, Ma'am Hazel? So we have a Facebook page, kanang Happy Tales Philippines lang ang ilang pangitaon. Aha. I forgot to ask you this. Nico! Yes, ma'am. Yes. Go ahead, ma'am. Iniba, this is Kaylon. I want the viewers to see. Uh-huh. Kaylon is a victim of animal neglect. Gibunala ni siya. Gibunala ni siya, so nag-surgery ni siya. So iyang jaw, naana siya yung murag braces. Uh-huh. But naana siya sa among shelter, so he's really, naana gid siya yung second chance. And that's Amanda. I don't know if the viewers can see. Wala si Amanda, giningan na mo Amanda kay i-abandon siya sa Mandaue. Inanganak na siya diri. Finally, Ma'am Hazel, to cap this off, unsay message nimo sa atong mga viewers karong buntaga, ma'am? Akong message lang na hopefully you don't have to own an animal to be an animal advocate, and if you cannot be a responsible pet owner, ayaw na lang mo sa kuha og kanang pet, because pets should be part of the family. They are family. And on that note, magpasalamat pigda ko. We learned so much from you today. Thank you so much, Chairman o Co-Founder Makapuso sa Happy Tales Philippines, si Ma'am Hazel Agisanda. Thank you, ma'am.